Okay, mayong buntag ka na tong tanan, no? Niya kita karon diri sa may J. Luna Street or Pope John Street na karon bago na nila. Kani siya sa barangay, kani siya? Barangay Barrios ni nga under nga side. Kani usa ni kapareho sa seminaryo. Ug karon kani kita diri daghan kining mga basura. Okay, og karon limpyo na. Mo kani ang tinguha karon sa atong dakbayan sa Sugbo atong limpyuhan sa dili pa mo hayag or sa dili pa mo subang ang adlaw, dili pa mo subang ang adlaw. So mo ni ang atong good news kada adlaw, no, nga kada buntag dapat ang dakbayan sa Sugbo gani atong makita ang usa ka Metro 8 karon nga kani siya nanilhigid, no, kanya ato ni siyang makita nga silid sa kadalanan kung dili iya jud kining iyang kadadlaw iya gining maintain diri kadadlaw sa pagpalimpyo niya. O ato niya pangutan ang pangalan kini pangalan niya. Ma'am, good morning. Good morning, ma'am. Ma'am, kisa kita pangalan, ma'am? Nimsel. Ha? Nimsel. Nimsel, okay. Nimsel langan guys sa kami proid nga. O mo kini mga ka-spin nga atong makita mga ka-spin nga limpyo na ang diri nga side sa kani siya andiri sa Barrios kani nga side ug kaning atbang andiri sa barangay Kasambagan, barangay sa dakbayan kapon sa Sugbo, no. Kani sa Barrios nya katong sa signal light unahan under to siya sa barangay Mabulo. So kaning napita iyaning under diri sa pagpalimpyo karon na ato makita nga hawa, no. Hawa na mo kini ang tinguha sa dakbayan sa Sugbo nga ang nga kanunay ang pagpanlimpyo diri nga atong yung ginalimpyuhan ang atong mga kadalanan kada kadlawon. Magtukaw na gini, ang mga street cleaner sa Department of Public Services kon DPS nya inabagan po sa mga truck sa atong mga compactor o mga open truck sa DPS gyapon nya og usa ka hauler sad namsa tay mga hauler, no. Ug atong nakita atong uban kaning uban na nangatulog sa sidewalk. So kanito taod kani sila pamukawon na ni. So kani sila okay. So taodan na nila pukawon na ni sila. So limpyo na ang atong dakbayan diri sa Sugbo. Kung ato ni tuyok tanan halos tanang Metro 8 nagtuyok, no, nga sa pagpanlimpyo sa mga kadalanan. O ato sang ipoto lang atong video kay mo continue kita unya ato unahan. Kanina ang unahan mo ni siya ang dakbaya barangay Mabulo, so kanin diri padong pa Ayala, kanin diri padong sa Panagdait, barangay Kasambagan o barangay Barrios. Okay, kinyo kita karon sa tong kabirid, no, diri sa nanata sa habig sa barangay Mabulo dakbayan sa Sugbo nga kung atong makita nga limpyo na ang kadalanan diri sa barangay Mabulo. Kani siya mo ni siya ang J. Luna Street sa una, J. Luna Street nya karon sa bagong pangalan niya mo ni siya ang Pope John Street kung wala ko masayap. So kani siya ang akong gidaganan karon padulong ni siya sa dakbayan sa padulong ni siya sa SM. Kani akong gidaganan karon kini siya gikan ko dito sa babaw, no, gikan ko sa may pisla niya karon nanako karon diri sa may barangay Mabulo dakbayan sa Sugbo. O ato makita ang
mga sidewalk no, limpyo na. Mo na ang tinguha sa atong mga nagalingkod sa diya sa kagamahanan sa atong diya sa City Hall nga kanunay limpyo. Gani ang atong suspendidong mayor na ningkamot usab nga malimpyo ang atong dakbayan sa Sugbo nga gani na siya slogan niya nga gubat sa basura. Okay, tungod sa basura karon nga ang basura karon is critical na kayo. So sa pagkakaroon na nata diri sa may Mabulo Church kani siya, Mabulo Church ni Mabulo Church. Okay, nga atong makita no nga limpyo na, mugaway na ang isika kilid o nakasilig na ang atong digdumala sa atong mga Metroid. Salamat sa mga Metroid no nga usa sa ilang resort sila ladyang gibuhat no nga mumatawag sa iyo para lang malimpyo ang atong kadalanan nga ni kabuntag sa iyo mata nas mga tao alas 6 presko kayo wala na yung mga basura nga makita. So mo continue ta tataod ato sang mo continue ta sa atong video para tataod kay mula pang tapadulong sa isip. Karon balik ka kanay mo ni ang nanata sa may SM dapit mo ni siya mga Mazda service shop sa Mazda car kanay ang Mabulo National High School. Ato makita ang Mabulo National High School unya Mabulo Police Station. Nara itong Mabulo Police Station. Nadali itong kapulisan. So, atong SM, atong makita ang SM. No? Mo niyang crossing. Diri sa Pope John Street o sa Arturiano Street. Okay. Padayon ta. No? Natarong kasubay sa Arturiano Street. Arturiano Street money atong kani siya money kung ato makita ni kanang videoan karon kani arili siya sa Queen City ini siya okay nga hawa na limpyo na ang atong sidewalk no ang atong gianan sa tao limpyo na limpyohan na hinaot ako sa atong mga lungsod diri sa dakbayan sa Sugbo nga manginaot at nga dita magpataka og labay sa basura kay inanam tatay balaod nga nagakuha sa itong balaod nga Republic Act 9003 nga ginadili ang pagpatakag labay sa basura. Gani ang uban badlungon pero dagan pa nadakpan dagang kung badlungon no nya kani siya nabaga ni siya sa City Ordinance 1361 nga ginadili ang pagpatakag labay sa basura. Doon natin multa ni usa ka libo ang multa sa atong pagpataka og labay sa basura nya doon natay siguro tawag na to og bagon ka og limpyo nila ug wala kay kabayad no so patabangon kag limpyo kay kabayad so sa akong naibawan mo-option ni o kani mo ni ang atong white gold no white gold para ano gitawag nga tarong Gmall o nata sa Nissan motor car. Okay. O ato nakita diri may Lodo Cemetery no o ato tanong ang Lodo Cemetery mo siya Lodo Cemetery dagan nagtipundog nga basura ato nakita so mga igsuon kani silang mga tao diri napataka na sa glabay basura mo ni nakita to Lodo Cemetery paril ni sa Lodo Cemetery ana mga basura. So kaning mga tao diri nagpataka mo ganing labig basura so manginaot at tanong magpataka og labig basura nga unta nagkatay balaod no ginadili magpataka og labig basura so paabuto na lang atong mga truck ba dito sa mga balay nga mopika pero sa akong na libawan aning mga basura nga dili ang taga diri may manlabay kun diri taga laing lugar nya moari diri sa siyudad sa Sugbo kay nasayod sila nga ang siyudad sa Sugbo nga kada adlaw gyud mokuha sa mga basura sa kadalanan na dili gyud paguntagan so pagkaibaw nila nga diri na dunay mga labay dunay mo pick up so kaning part sa reclamation mingaw mo guni
So muna diri nila ilabay, so doon na tay mga informasyon nga diri sa atbang nga matod pa nila diya karon ng mga tindahan na nga doon na kuno yung mulabay magsakyanan mo ari diri gani usay mga adlaon gani kuno. So manginaotang maaksyonan sa tinito sa dakbayan sa Sugbo nga kaning magpataka og labay masikop sa ning mga sakyanan mahimo gani nga ato sa naging paunon kay di man na trabaho nila ang pagpang sa mga basura, dili trabaho nila ang pick up sa mga basura sa kada balay nya ilabay diri. So mo man itong nabaw ang impormasyon nga mga sinuhulan daw kuno na sila nya ilang ilabay lang diri sa mga ingani nga area nga nailabayanan. So diri lang ta kutob no ang atong kabirits o ugma na sa buhon sa kadlawon kita atong tanawon nga kung sa kalimpyo pero kung atong tanawon sa ni ang uban sa no ang ubang lugar sama sa MG-Quinco dito kung ganina limpyo na kini ang atong MG-Quinco gani ang atong MacArthur Street or East Osmeña Street limpyo na. So kato na lang siya may kulang may limpyohonon limpyohonon na lang diri dapita ang Arsoriano mo na lang ni kulang nila nga kulang sa limpyo. So ato makita diha sa atbang ato makita mo na ang Queensland o kani ang White Gold House kaning tapat niya. So kung padong to diri mo ni padong MG-Quinco kani diri padong ni siya Super 4. So diri na lang ta kutob atong kabirids may buntag na tong tanan no labo na sa atong mga ka-spin may buntag ka na tong tanan nya kini siya ang atong amo ni ang atong positive news karon nga kada kadlawon kanunay gini man limpyo ang atong mga makita nga mga metroid sa dakbayan sa Sugbo. Ang mga metroid sa Sugbo gihan nga limpyo inabagan sab sa garbage collection nga DPS mga limpyo na. So kini mga igsoon diri atbang ato tong makita diri sa atbang nanani gani na kani kila kani mga matug kani pambadlungon na ni unya ini kabuntag paon na sila. So ato makita diri sa atbang og sa diri sa nga side puro na ni limpyo gawa na tong matug kato badlungon man to unya ani ka ano nya matug na sa to sila. So kani going ni sa Pier 4. So diri na lang kukutob mayong buntag ka na tong tanan. To God be all the glory. Daghang salamat. God is good all the time.